RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi ka doon? Mao kining sa kababay nga taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Julia. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, hala. Nakatuog man di ko. At saan namang oras, ha? Alas 11 na sa gabi. Kisa may nanawag, uy. Hello, Migo. Hello, Mika. Asa ka? Naasabay. Nga naman? Ganina na napabot si Bay Jasper ni mo, eh. Naman ko mo isabot. Hala, patay. Udi ay, nakatuog manggug ko. Asa man siya ron? Niya sa mo, eh. Perting ubog ka. Paabot ako diha. Ako sa kanhaon. Di nagigid ko, bay. Di na ko. Jasper. Boy, eko. Eko gunit, di good. Ibisan to. Ugwa ako sugta ni Julia. Pero, loyal ka mo ko niya. Iya. Maong, ayaw bagikab-ikab na ko, ha? Ayaw. Ako ni uy. Sus, inuangan ta ninyo, eh. Bye. Paliyar mo yung bayan na. Sumukay niya, eh. Nawa naman ni Butino na hubog niya eh. Miga. Kunya na lang siguro mo pag-istorya kung mawasan na ni siya. Saan naman tao niya eh. Kaya di mada. Purtig yung hubuga. Sige, Miko. Tinuod? Ako nagibuhat? O lagi. Wala kita ka makahinumdum? Wa na. Last ako na hinumduman nga nag-iinom pa miyo niya. Pagmata na ko. Nanag ko sa kwarto ni Baybert. Maon na. Pero in fairness ha, bisan og hubog ka, loyal giday ka no? Oh. Ha? Niyon sorry ko. Ni ana kay, ay, kugoy-kugoy bisan to orugwa ko sugta ni Julia. Pero loyal gihapon ko niya. Mga ay pag-pick up na ko. Ni sulti ko, na. Oo. Sorry, ha? Pero nagunaw na nagod ko nga kaya wa mo ka muto nga sa to sabot. Buti pa sabot. Gibastian ako nimo. Sorry sa Jasper. Nakatuog man ko ato higayon hagod. Pero nga naman di o karon na lang ta mag-istorya, di ba? Karon na lang ti kasugton. Oh. Sugton? Gisugot na ko nimo? Oh, Jasper. Uyab na ta. Maayo kay naminawgit ka sa akong tambagnak. Oh, ma. Si Jasper magod ang klase sa lalaki nga dili angay usikan, ma. O gampingi ang inyong relasyon aron way problema, ha? Oh, ma. Pangga. Nako'y naunaan ba? Unsa man na? Mauwam gud ko nga ako, wa makahuman og college. Pero ikaw, nakahuman ka. Feeling na ko, dili ko deserving para nimo. Ayaw pagsultian na, uy. Naamang kay nahuman uwa, deserving ka para nako. Og swerte kayo ko nimo. Pero, nga naman di pangka, gusto kang motiwas og eskwela? Oo ta. Tanaw nimo, di pa ba uway? Dili pa, uy. Kung mo na gusto nimo, suportahan ti ka. Salamat, Pangga. attended or out of coverage area. Please try your phone.
Unsa man is Jasper, uy. Dili man mo tupak. Huwag yung kinatawag nga text o tawag niya tibok adlaw. Hain man di ka ni siya. Recorded by X Thunder Gaming. Basin og, busy lang gid kaayo siya tungod sa iyang pag-eskwela. Ah. Hello, Day. Hello, Day. Asa ka? Ni Aspay. Nga naman? Kamu pa ni Jasper? Oh, kami pa man. Nga naman? Sana di kag location kung asa ko. Pagdali, samtang wa pa siya kita na ko. Ari dayon. Ha? Ikaw gito ha? Ito nagsalgig yung ka, kay pinangga na kayo ka. Manay kong ginahan mo. Kung mauna nga lahi naman na imong nagustuhan, Jasper. Mas may pag magbuwag na lang ta. Julia? Hayop ka, Jasper. Julia! Grabe naman sad ka, uy. Pila na mga kaadlaw nga nagsigig hilak atong tawhana. Wa man lang ganito mga yug sorry nimo. Buti pa sabot, wa gid siya magbahay sa iyang gibuhat, Day. Day, Ani na lang. Nako ipalaila nimo ha. Gusto ko nga mag-enjoy kasi mo kinabuhi. Dili ningon ani nga magsige na lang kag hilak, oh. dili na ko, Day. Dili na ko mutuos mga lalaki. Oh, dili nimo yapon. Simple. Oh, kinsa man na. Marlon, ikaw? Julia, So, asa ka gusto nga malaag? bisag asa. Okay ka din sa bukid? Okay ra. Mas maay din kay makahanggap ka og priskong hangin. O mo gaan-gaan sab ang pamati nimo. Salamat. Sige. Ilag na kung gusto mo na ibati nimo. Ipagawas na. Maayo kay ni arang-arang na imong pamati. O, Day. Nindot pa ko siya ikauban. Maong salamat kaayo, ha. Uy, problema, uy. Ikaw pa. I love you, Julia. Dili pa ko makaingon ni mo og I love you to Marlon. Pero, ganahan kaayo ko ni mo. Mugaan na nga akong pamati basta kauban ti ka. Okay na. Ikasabot ko. Gusto lang sad kong may baho ka sa kong ibati para nimo. Tara. Maulin ta kay medyo pula-pula. Marlon! Marlon, kusog ra kay mong dagan, oh! Hinay lang, uy! Oh, Marlon, ay nilabang! Julia. Julia, salamat kay imata na ka. Jasper. Ganong ni Aka. Niadto ko sa inyo gabi pero wa man ka. Nagpaabot ko sa gawas. O maunalay ako ni Bawan nga nadisgrasya ka. Maong gianhilan ka sa ospital. Julia, pasalaw ako. Nga naman. Nagbuwag na mo sa imong bayot. Ikaw ra magyud ang akong gimahal ba?
mahadlok lang kung musulti ni mo sa tinuod. Ako lang siya gigamit para makapadayon ko sa kong pagskwela. Unsa? Di naman ko makapadayon sa kong pagskwela kung di patungod niya. Maong gipahimusta na lang ginako siya kay di ko gusto nga maundang sa pagskwela. Maong gibuang na lang ko nimo. Mao na nakasayop na ko. Mas di na ko kaya nga mawakan ako. Julia, pasaylo ako. Please. Atake ko chance. I love you. Mahal pasad kayo, ti ka, Jasper. Pero di hara kutob. Dili pa ko andam nga musudog balik og relasyon. Sorry. Julia. Atong higayon na, nakarealize kit ko nga mahal pa kaayo nako si Jasper. Pero nakadecide ko nga mahalo na ako ang akong kaugalingon. Maong dili na lang sa gyud ko musod og sa karelasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato nga higalan kaagi ni Julia nga taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkulahan, I'd rather live while I'm in love.